Buntag kanatong tanan, dalaygon ng Dios niining sayo sa kabuntagon sa atong Metro Davao hiniusang pagsimba. Alipayon ug maayong Pasko kaninyong tanan. Kamo gidapit alang sa atong panagiusa karon sa pagsimba sa ikatulong Domingo sa pagpaabot or Advent, ang Domingo sa Kalipay. Busa mag-andam kita alang sa atong panimbahon karon. Manindog ang katawhan. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Biyani kami sa pagsimba o paglipay diha sa iyang presensya. Sublion, paglipay kamo diha sa Ginoo. Biyani kami sa pagpasalamat o paglipay tungod kay ang Ginoo mingani uban kanato. Paglipay kamo kay siya mao ang atong Emmanuel, ang Dios nga kauban nato. Uban ang kalipay sa atong kasing-kasing, tuol kita sa presensya sa Ginoo, pagalaran ta siya sa atong mga pagdayon.
Atong awiton ang atong himno sa pagdaig duol na kamo nga tanang matinumanon. Magampo ta. Nining panahon o Dios sa pagpaabot ani ang imong mga katawhan nagaduol kanimo. Uban ang mapaubsanon nga mga kaugalingon. Pag-ila nga ikaw o Dios makagagahom sa among mga kinabuhi. Ug daghan kaayong salamat sa lain na usab nga higayon. Din kami makasimba kanimo. Uban ang kalipay sa among mga kasing-kasing. Tungod sa imong bugtong anak nga gipadala aron kami o Dios makabaton sa kaluwasan. Ug sa among pagsimba karon malaumon kami ang imong grasya, ang imong gugma, imong ipasinati kanamo ug ang pagdihog sa balaang Espiritu Santo among masinati niining among panahon sa pagsimba karon. Busa amo karong gi offer ang among mga kaugalingon bisan pa kining among panimbahon karon. Nganha kanimo o Dios pag-ila nga ikaw gayud ang gamhanan sa nga tanan. Kini among gitugyan ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Puyo, banatu,
suranan sa atong pamalandong ini nga kabuntagon makita sa sulat ni Propeta Sophonias Kapitulo 3 versikulo 14 ngadto sa 19. Nagaingon, pag-awit og kusog o katawhan sa Sion, singgit o Israel, pagmaya ug paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan ni Yahweh, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Si Yahweh ang hari sa Israel nga anaa sa inyong taliwala. Busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong unyang adlaw, sultihan ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion, ayaw pagkawad-ig kusog ang imong kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom maghatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo ug diha sa iyang gugma hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Magmalipayon siya nga muawit tungod kaninyo sama sa bulahaton sa adlaw o sa kasaulugan. Nag-ingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Niadto niyang panahona, silutan ko ang tanang nagdaog-daog kaninyo. Luwason ko ang mga bakul ug tigumon ang mga sinalikway. Daygon na sila, inay pakaulawan ug himuon ko silang bantugan sa tibuok kalibutan. Mao kani ang mga pulong sa Dios alang kanato. Sumigaw
Mga igsoon, nini nga adlaw sa ikatulo nga Domingo sa pagpaabot ato nga giila nga karon nga Domingo ang Domingo alang sa kalipay. Advent of Joy. Sa matag tuig ato tuyod kini nga gisaulog og atong nasinati nga ingon nga makristohanon ang pagsaulog sa pagpaabot sa Pasko usa ka saulugan sa kalipay. Tungod kay kini mooy atong nabatasan nga panahon na gani sa Pasko maglipay kita. Tungod kay magsaulog na pud sa Pasko. Ang uban nangandoy nga makadawat og mga tinguha nga mga regalo. Nya ang uban pod naapoy daghang malipay nga mamutos og regalo. Pero murag sa ato nakita labi na karon nga panahon grabe ang mga tinguha sa uban nga makadawat ng tagregalo nga mao'y ikalipay nila. Magisgot kita og kalipay lisod kaayo sa ato ang sinibuano kay ang happiness or happy og joy parihara man nato nga binisaya, no? Ang Bisaya sa happy, kalipay. Ang Bisaya po sa joy, kalipay. Pero kung atong tanawon, tugkaron kini nga mga pulong, adunay similarity, adunay pagkapariho, apan kung atong tugkaron, lahi og dako kaayo og kalahian. Tungod kay ang kalipay or happiness or happy usa kini lamang ka reaksyon sa usa ka pagbati nga imong mahuptan kung makadawat ka sa mga butang nga makalipay sa imo, no? Mga butang nga material usually nga makapalipay sa ato, no? Mura na reaksyon lang gyud siya sa usa ka butang nga makapalipay. Apan ang joy usa kini ka lalum nga pagbati sa kalipay. Tungod kay ang joy usa ka kinaiya. Nya kung magiskot kita kinaiya, dili kini mahimong murag kalit lamang nga mabatunan nimo ang joy, no? Pulong pagkamalipayon. Siguro ang tukma nato nga pagpamalandong niini, ang joy is pagkamalipayon. Kay ang pagkamalipayon usa kini ka kinaiya, karakter nga mahulma sa matag tao. Ug dili kini mahimong moabot o mahimo nimong kinaiya kung dili kini usa ka proseso sa kinabuhi nga makabaton kita og kasing-kasing nga pagkamalipayon. Ingon ko kinaiya tungod kay dili sayon mga igsuon ang pagbaton og kalipay o pagkamalipayon taliwala sa mga butang nga moingon tang makahatag ka nato kaguol.
Nini nga panahon daghan kaayo kita og mga rason nga maguol kita. Daghan kaayo kita og mga butang nga kahadlukan nga maguol kita. Karon gitayog na pud ang kalibutan tungod ining bag-o nga variant sa COVID-19 nga Omicron nga murag mabungog na lang ta niining mga igsuon tungod kay maapil na pud tag kahadlok apan ang mga eksperto nagaingon nga dili kita mahadlok tungod kay dali man siya nga mo takod apan ang iya nga effect dili siya fatal, mild. Apan sa gihapon tungod kay usa kini ka ikahadlukan sa kalibutan ang mga virus apan nagtuo ako mga igsuon nga bisan pa niining tanan nga mga katalagman nga atong nasinati ang mensahe sa Dios kanato niini nga Domingo sa kalipay mao nga taliwala sa mga butang nga makapahugno kanato, mga butang nga makahatag kanato kahadlok, mga butang nga makapasuko kanato. Kita gitawag sa Dios nga magbaton og kasing-kasing nga mapasalamaton. O kini lamang mahulma sa atong kinabuhi tungod sa mga butang nga mo hatag kanato og kalig-on nga mooy mo purma sa atong kinaiya. Una mao kini nga mahimong mabatonan nato ang kinaiya nga pagka malipayon kon ato nga hatagan og bili or i-appreciate nato ang mga gagmayng butang nga moabot sa atong kinabuhi. Dili lang tong malipay ta kung moabot ang mga dagkong panalangin, salapi ug unsa ba diha nga reaksyon nato sa mga makahatag kanatong kalipay. Kung dili mapurma ang pagka malipayon kun malipay kita bisan sa mga ginagmayng butang nga moabot sa atong kinabuhi. Dili lang tong mga dagko. Kay kung malipay rata sa mga dagko nga butang nga moabot, ang mga gagmay nga butang ato na lang ning malabyan o dili mapurma ang kinaiya sa pagkamalipayon. Ay kaduha mo ang pagkakontento sa mga butang nga gihatag sa Dios kanato. Kung makontento kita sa mga butang nga gihatag sa Dios kanato, kini magapurma usab diha sa kinaiya sa atong kasing-kasing nga malipayon kita sa bisan unsa man ang mudangat kanato tungod kay wala na kita nagtinguha pa sa mga butang nga diin daw damgo sa ato ang mga kasing-kasing ug kinabuhi. Og labaw sa tanan mao ang pag-ila nga ang source sa kalipay mao ang Ginoo. No? Atong hinumduman sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia 5 nga ang pagkamalipayon, ang joy usa di ay siya ka bunga sa espiritu. The fruit of the spirit is love, joy, no? Usa siya sa bunga sa espiritu. Buti pasabot mga igsuon, mahimo lamang kining kinaiya nato ang pagkamalipayon kung kita nahimong usa ka tinuod nga anak sa Dios. Ang anak sa Dios usa ka tawo nga malipayon. Taliwala sa unsa man ang atong gisinati karon, makabaton daay gihapon kita og kasing-kasing nga malipayon tungod kay nagtinguha kita nga ang Dios mao gayoy atua nga giila nga source o tinubdan sa kalipay. Sumangutan na siguro kita karon sa diha nga napurma na kining kalipay sa atong kasing-kasing, no? Gani natay mga alawiton diha sa atong simbahan, mga bata, no? Kalipay sa akong kasing-kasing, no? Kay naluwas ako. Nalipay ba kita sa atong kaluwasan? Tungod kay karon mga igsuon,
makapangutana kita sa atong kaugalingon siguro, nalipay ba kita sa kaluwasan nga atong naangkon gikan sa Dios? Kaya kung wala na kita malipay, siguro mangutana na po kita, kana bang atong pagkaanak sa Dios tinuoray ba sa atong kasing-kasing? Kay base kon ang atong pagdawat kang Kristo tungod lamang sa grupo o pundok o sa iglesia, dili ka tong personal gayud nato nga masinati ang Kristo sa atong kinabuhi, nga mao kini ang iyang tuyo nga mianhi sa kalibutan nga atong sa ulugon karong moabot nga pipila ka mga adlaw. Ang tinuod nga pagkatao ni Kristo sa atong kasing-kasing. Kay kun kana mo'y atong mabatunan, nan bisan pa unsa ang giatubang sa ato karon nga kahimtang makabarog kita, makabaton kita sa kasing-kasing nga palipayon, tayo wala sa kahimtang sa atong iglesia. Lakbitan ko mga igsuon kini nga kahimtang sa atong iglesia tungod kay niaging gabi na ako'y pastor gikan sa Cotabato Annual Conference nga nagkaistorya sa telepono nga sila usab na tayog sa kahimtang sa ato ang Brookingshire ingon nga healing ministry sa atong simbahan nga kini paningkamutan sa atong mga katigulangan, mga nagpundar sa atong mga ministry niini nga dapit, apan nakapangutana na sila ngano nga kutob na lang di ay karong December ang ato ang pagpangulo sa maong Brookingshire property. Dili naman ang atong mga katauhan sa simbahan, dili na ang iglesia mo yung tigdumala o magdumala sugod sa Enero 2022, kung dili mao na ang Apple 1. Mga igsuon daw subo nga pamalandungon nga daghan kayo karon ang nagdugo ang mga kasing-kasing tungod kay sa diha nga nabangon kini nga hospital gikan sa mga rubbles. Gani sa panahon ni Pastor Ruben, apil mi diha sa dihang dito pa sa lalom ang underground mura pag mga dungeon. Mahadlok ka pa nga moadto didto tungod kay ngit-ngit unya pertigyod nga ngilara nga tanahon apan tungod sa paningkamot sa mga katawan sa Dios, mga naga-offer sa kusog, resources. Labi na sa panahon ni Pastor Ruben, diha gyud ko kami ug nasinatin nako, nasaksihan nako nga daghan kayo mga sagop sa iglesia nga nagahalad sa panahon sa resources nila para lamang gyud nga mabangon ang nasirado nato nga hospital. Ug karon nga nahimong grabe na ang improvement, nahimo nang daghan na kaayong ministry, daghan ang natabangan, dili lamang dinhi nga konferensya, kundi apil pa sa mga lain-lain konferensya dinhi sa Southern Mindanao o sa tibuok Mindanao. Nahimong ministry of healing ang atong Brookingshire Hospital. Apan subo nga pamalandungon mga igsoon, no? Nga mo ni ang mahitabo. Ang pangutana, unsa nakaha ang benefits sa mga magbubuhat ug silang pamilya nga gipaningkamutan sa una nga mga administrasyon sa Brookingshire nga adunay pulo ka adlaw nga free accommodation o discount sa maong hospital. Unsa nakaha ang mahitabo? Pagkapangutana pod kita sama sa uban nga konferensya mga magbubuhat nga mangutanan usab unsa naman ang mahitabo. Now, maigsuon kini tungod nini nga kahimtang maingon ta malipayon pa bata? Makabaton pa batag kalipay? Nagto ko maigsuon dili na mo i-source atong kalipay.
Sa akong giingon ganiha, ang tinubdan sa atong kalipay mao ang Dios. Siya ang maghatag kanato sa tinuod nga kalipay sa kasing-kasing nga taliwala sa unsay mahitabo nato nining kalibutan na the ultimate source of joy mao gyud ang Ginoo. Ug sa atong gibasa ganiha sa propeta Zephaniah o Sophonias sa Binisaya, makita nato nga malipayon kita kay bisan pa man og may mga tao nga tanom og inustisya dinhi sa atong kalibutan o bisan sa atong iglesia o bisan sa atong mga propiedad. God will bring into justice matud pa niya sa atong gibasa. Malipay kita tungod kay ang Dios mao ang Dios sa hustisya. Nga sa katapusan siya ang muhukom. Tungod kay ang atong Dios dili bungol, dili buta, nakakita siya sa atong kasing-kasing, nakakita siya sa tinguha sa ato nga kinabuhi. Whether maayo o dautan, matud pa sa sulat sa pinadayag, kita gayod husgahan sa bisan unsa ang atong nabuhat. We will be judged according to what we have done. Maigsuon, taliwala ning tanan nagtuwa ko nga bisan unsa man ang atong sination, bisan unsa man ang ato nga kahimtang, magatubang man kita padayon ning pandemya kung pila pa ka simana, bulan o tuig, magatubang man kita mga inhustisya, magbutang man kita diha sa dapit nga diin naa ang kalisod, naa ang mga kahadlok, naa ang mga balatian ba kung sa'y moabot sa atong kinabuhi. Rejoice, magmalipayon ta tungod kay ang Dios, si Kristo nga mianhi nga atong ginasaulog matag Pasko, siya ang Dios nga tinubdan sa kalipay, Dios nga maghatag kanatong kusog o makabaton kita sa tinuod nga kinaiya nga pagkamalipayon. Panlanginan kamo sa Dios o ginaot nga kining Pasko taliwala sa atong makasinatian, padayon nga maghatag kanato ang balang Espiritu ingon nga tinubdan sa kalipay, maglipay sa atong kasing-kasing o kinabuhi kaninyo diha sa inyong mga tagsa-tagsa kapanimalay, ang mga pag-ampo nga ang Dios magalipay usab sa inyong mga kasing-kasing karon ug sa kanunay. Amen. Gaampo kita. Diyos nga labing balaan, Diyos sa kalipay. Salamat Ginoo nga ikaw magahupay niadtong imong mga katawhan nga nagpuyo diha sa kagulanan o kangitngit para mabati nila ang imong kalinaw o pagkamaayo. Gikan sa among mga kaigsuonan nga magsaulog sa ilang birthday karong simanahan, wedding anniversary, ngadto sa mga pangulo sa nasod nga nagatiman sa programa sa pagtubag sa panginahanglan sa COVID-19 pandemic, sa tanang mga law enforcers o frontliners, healthcare personnel, doctors and nurses, medical people nga nagaatiman sa kahimtang sa panglawas. Panalangini sila ang kapulisan o kasundaluhan nagpatuman sa balawd. Ginoo ihatag ang kalipay kalinaw ug kusog paglaom ngadto kanila sa ilang pag-alagad. Ginoo kadtong mga nagmasakiton, ihatag ang kalipay pinagis paglaom sa pag-ayo sa ilang panglawas aron mabalik ang ilang kusog nga gikinahanglan. Salamat Ginoo. Sa tanang mga OFWs, migrant workers nga tuwa sa gawas Ginoo sa nasod, salamat o Ginoo nga lipayon nimo sila niining panahona bisan taliwala sa tibuok kalibutan nga krisis. Sila Ginoo
malaumon sa imong pag-uban o pag-amping. Lord, lipaya ang mga kasimbahanan. Dasiga ang among espiritu aron makabalik kami sa among espiritual nga lig-ong relasyon kanimo. Labi na sa mga nagkakatulog nga mga pagtuo sa katawhan. Lipaya ang kasimbahanan nga makabalik Ginoo hinay-hinay sa normal nga kinabuhi bisan sa gitawag og new normal. Aron magpadasigon ang among Pasko nga pagsaulog sa daghang mga pamaagi nga maampingon kami. Panalangini ang mga pangulo sa kasimbahanan gikan sa nasyonal ngadto sa konferensya jurisdiction sa lokal. Aron Ginoo pinaagi sa imong kaalam ug kahibalo, madasig namo ang mga katawhan nimo sa kasimbahanan, sa syudad, kabukiran ug uban pang mga dapit. Panalangini ang tagsa-tagsa ka mga pangulo diha sa lokal nga simbahan, sa mga konseho nga nagapahigayon, superbiso sa programa, uban sa mga pastors. Ug salamat sa tanan nga imong gihikapon aron Ginoo nga gamiton nimo ang mga adunay kapaninguhaan ug adunay ikatampo nga dako alang matabangan adtong mga grabing naglisod na niining panahon sa Pasko magbalipayon unta sila bisan gamay nga madawat ilang maangkon gikan sa katawhan nga imong hikapon ug labaw sa tanan ang maayong balita diya kang Kristo Jesus. Lord, dungga ang pag-ampo sa imong mga katawhan bisan pa ang hilom nga mga pag-ampo sa imong mga anak sa lain-laing panimalay karon niining kabuntagon. Sa ngalan Ginoong Hesus nga nagdala sa paglaom, kalinaw, kalibayog gugma sa tibuok kalibutan. Amen. Ato karong andamon ang atong mga halad, kapulok, mga pagpasalamat ngadto sa Dios ug uban natong halad ngadto kaniya ug kini atong dad-on sa mga simbahan diin kita nahisakop. Uban ang paghinumdom sa mga pulong nagikan sa Hebrehanon 13:15 hangtod sa 16 nga nag-ingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot sa pagbuhat sa maayo ug pag tinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios.
O Dios nga tinubdan sa tanang maayong butang nganhi sa kalibutan ug tuburan sa panalangin, ania ang among mga halad kanimo karon gikan sa among paghago adlaw-adlaw ya sa among katikaran, ug salamat o Dios nga pinaagi niini makapadayon pinaagi niini ang imong mga buluhaton sa imong iglesia ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan usab niini. Panalangini kini o Dios, hinaot nga imo kining dawaton ug ikaw mahimuot ni ining tanan diha sa among paghalad uban ang among mga kaugalingon. Sa ngalan ni Jesus, amen. Malipayong Pasko usab alang kanato. Dalaygo ng Dios nga nagapadayon ang atong mga buhat sa Metro Davao hiniusang pagsimba alang niining Advent and Christmas season. Salamat sa tanang mga lumilihok aron nga paygayon kining programa, labi na sa atong magwawali Pastor Alin Amada, atong Pangulo Pastor Ming Villegas, ug ang tanang mga nagpaluyo niini nga nagalihok buhat alang sa pagpahigayon sa recording production o premiere. Labi na kang Ma'am Erica, Pastor Milvin, Pastor Winsel, ug sa tanang mga kapastoran o mga laiko dinhi sa Central District nagtinabangay alang sa maong programa. Of course, ang atong mga sponsors, labi na karon nga Pasko, magpadayon jud sila pag-sponsor aron nga uptick ang recording. O may Pasko kaninyo mga sponsor, kamo na'y bahala unsay meaning ato aron nga magapadayon malipayon ang Pasko niining panahona. Sa sunod Domingo sa ikaupat nga pagpaabot o pag-abot, Domingo sa Gugma, Pastor Winsel ang atong magwawali ug si Ma'am Verna de la Rosa ang atong Pangulo ug si Pastor Aking ang atong ministro ug uban pang mga lumilihok mao gihapon. Dalaygo ng Dios, malipayon kita sa atong pagsaulog karon nga Pasko kay siya naghatag sa paglaom og kalinaw gugma alang sa tanan. Dapit nato ang tagsa-tagsa nga atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya diha sa pag-alagad aron mahingpit gayod ang atong kalipay diha sa Ginoo. Amen. Magampo ta. Tinuod ka na Ginoo nga ang among kasing-kasing gaan uban kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga tinubdan sa tinuod nga kalipay. Salamat ning takna nga diin ang imo nga gugma
kaayo maoy padayon magalipay kanamo ug sa tibok nimong katawhan aron taliwala sa among makasanatian makabaton gihapon kami sa kasing-kasing nga malipayon puno sa paglaom nga ikaw kauban namo. Salamat ning panagiusa, itugot nga ang imong grasya ug kaluoy padayon nga magalig-on ug magasangkap sa imong katawhan aron gikan karon padayon kami magbalipayon sa among pag-alagad kanimo tungod kay ikaw ang Dios magabubo sa tinuod nga kalipay sa matag kasing-kasing nga nagmatinud-anon. Abrihi ang mong kasing-kasing aron ang tinuod nga kalipay oy magahatod kanamo ngadto sa pag-atubang nini nga semana nga may kalig-on may kalipay. Ug karon ang grasya sa atong Dios kalabing nga mahanan kinubdan sa kalipay magalipay sa inyong kasing-kasing ug pinaagi sa gugma ni Kristo ug ang pagdasig paglipay sa balang espiritu magapabilin sa inyong kasing-kasing karon ug sa kanunay. Amen.